Wow, nabot na dyan. Worth it. Kutasa. It's me again, Super Migubayan. Welcome back to my YouTube channel. And in this video, mari may pasa kami diri sa ngalan na Camp Bandilaan. Doon na siya ang pinaka-highest mountain. Pinakataas ng mountain sa. Say hi sa imong vlog. Hi, lumad si Kihod nun. Subscribe! Lumad si Kihod nun. Huwag sa iyo pong supporters pod, subscribe sa ako. Kami kauban. Probinsyanong si Aw, lumad si Kihod. Lumad si Kihod no, si Kihod nun. Dayon si Xiong Show. Sige. Padayon miglakaw, pila na ka-step. Pila na ka-step. Daghan ko nun siya, super fam. Dayon miglakaw super fam no. Pinakabungtod yun siya. Dumaingon man di ron sa taas kun ingon sila nga kini ko no makita ko no ang tibok isla dire. Susulayan nato las mga daghang anahaw. Kutasan jud ko paglakaw. Showing so vlog channel Xiong Show. Please subscribe. Ay Sa mga subscriber na ko, please subscribe. Super Migubay. Super Migubay from Negros Oriental. Tal. Okay. So guys, muna si Super Migubay Hello. from Manhuyod. Manhuyod. Negros Oriental o si Xiong Show Channel. Xiong Show Channel. Probinsyanong siya. Ni kami Sinsa tanan. kayo guys, kaya among ilong bukat na. Bukad na kay. Vlogger mi diri tanan. Lumad si Kihod nun tong dasulahi. Padayon mi. Sinsa na kayo guys. Padayon mi kay medyo Medyo tangason kayo. nason kay More than 100. it's miss the last vlog na guro ni sa isla dire kay by next day every by next day mo ulit nako. Ulit ako sa Negros. Dito na po ko mag-vlog. Super fam. Yung binagtas lakaw. Pahawayon mo diha oh. Pungko mo diha. Muna siyang tower nga sa lakanan. She want to see something. So, daghan punta sa taas. Okay. Kang. Then dire. Above sea level. Dire mo soroy. Okay, Japon. Pwede po mong standby diha. Padayon. And then, abot na jume. Doon na itulog ka cross. Tulog ka cross. Tapos, tutasa. Busak na namin super fam. Kay, medyo, muna gina imang tuyo, tuyo. And the second floor na. Ay, ayun. Third floor. Hello. Say hi to my vlog. Fourth floor. Fourth floor na. And then fifth floor. Yes. Wow. Nabot na dyan. Worth it. Tasa. Super fam. Wow. Nabot na dyan, may. Tanawan nyo guys. Super fam. Wow. Tasa, super fam. Super fam mo to ang Lorena ko, no? Enrique Villaneto ang tunahan. Tapos dito, Yeah. Dito Maria. tapos Lase. Lassi dito. Lassi. Lassi to siya. Dire, Dire. Wow. San Juan. Above sea level. tulo na itong asa siya. Oh. Sige oh. Si Kihor mo to dito. Kayo. Sige, to gid. Kani abong gitumban ko karon, sige ro gyapon eh. Si Kihor ko siya. Tunga eh. It's been worth it ang among paglaag with the matawag man nina ko og Talingting.
Inter-island team vlogger ba? Muna sa itawag og biluan. Inter-island vlogger kay ko taga Negros, siya taga Cebu. Next time sila the rest Sikihor. So muna siya super fam. Muna siya super fam oh. Itulog ko na. San Juan? Langas kayo may puro vlogger ni kuya guys super fam. So pasensya na. Siya mo tang ginatungmiyang bahin sa Sikihor. Super fam. 360 degree akong tuyo ko super fam mo. Para. Katong dito nga side 360 degree. Pero Sikihor na siya. Medyo sulaw kayo. Dito napita lasi. Sulaw siya kayo. Mute kayo guys. So matuyok lang is na sa Sikihor. Matuyok kagit siya matuyok. So mura to siya super fam. Tatas jud siya kayo. Tatas siya kayo nindot kayo among paglaab karon. So pohon-pohon super fam basin mag kulab Japon may by next year o magkaabot tayo pa jud pud may. So napa jud may mga kuan ba? Napa jud mga collaboration pohon-pohon. Ito siya super fam and thank you.